Mga estudyante na stranded human masinati ang baha sa La Libertad River sa Negros Oriental. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Left and right ang nasinating baha sa pipila ka lugar sa Negros Oriental kagahapon sa hapon. May mga estudyante nga na-stranded sa barangay Pakuan sa La Libertad human miawas ang tubig sa spillway. Kung sa niadtong Miyerkules gikaya pa sa pila ka mga residente ang paglabang sa spillway, kagahapon mas midako ang level sa baha. Nagtapok ang mga estudyante dire pagkadag. Pasado alas 5 sa hapon kagahapon, dihang gitugtan ang mga estudyante. Ingon man ang mga residente sa pag-agi sa spillway nga giabagan sa mga barangay rescuer. Matod sa usa ka opisyal sa barangay, alas 3 gahapon, dihang mibundak ang kusog nga uwan. Na-stranded ang mga estudyante dayong ningkuan por mi diri sa barangay nga amo asang gihold ang mga bata diri sa barangay hall kay naagod may rescue diri sa Pakuan amo lang sang gipahold dito sa barangay hall ang katong mulabang ang mga estudyante dito dapita. Tungod sa kataas sa level sa tubig miabot sa kalubihan ang nasinating baha. Aduna usay pipila ka mga residente nga nagpuyo haduol sa suba nga gipabalhin na niadtong Miyerkules. Samtang wala sa sapa moagi ang baha sa barangay Malaunay, Valencia kundi sa karsada. Gawa sa lapok adunay sagol nga mga bato ang nasinating baha. Gani naglisod og hinay ang dagan sa mga riders nga miagi sa karsada. Way nabalita nga samdan sa mga residente sa pagbaha. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.